aming kondisyon ug balik kami sa imong proteksyon para mahimong hapsay ug mugaway kining among biyahe karon. Pilikay kami sa mga kalangan ug ipahilayo kami sa bisan unsa man nga mga katalakman ug padangata kami sa among tagsa-tagsa ka mga destinasyon na walay katuligan bisan jutay. Kining tanan among gipangayo ug gipasalamatan pinagi sa bugtong mong anak nga among Ginoo ug mangluluwas.